Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Hinaot nga naata sa mayong panglawas o kapiskay. Pasensya kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners, ha, nga nadugay-dugay kog upload sa sumpay ning drama, layla libat. Kaya usahay rin nga panahon lagi nga video busy usahay sad, kanang kapuyan ko. Gagtrabaho, kapay kayo mag-edit. Bayno mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Niya ang sumpay sa layla libat. Part 7 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Ako lang paningkamutan nga kada adlaw ko maka-post ani sumpay hantod mahuman mga ka-DJ, mga ka-listeners, akong paningkamutan. Bayno dito maglangan niya ang Layla Libat Part 7. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Gimugna kining maong sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsoonang PWDs. Kung dili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas ka pagkasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Layla Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ko mga mata o makita ni mga duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama kining sugilanon Layla Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Ano ba naglibat ko? Dili ko tao? O sa bagad? Duha ko sa imong tanaw? Isundo ko ni mo! Naugawa, oy. Usa ra mangguka sa kutanaw, maong bullseye. Hoy, Layla! Laya si Ribaya, oy! O gano palayason man kunimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupaso ining mansyon, kay libat ka! Hoy, kasad! Venus ginamos! Amo ning bay! Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso dinhi sama sa saka prinsesa! Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Layla Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Ray Bores. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug gasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama Layla Libat. Pagmiyagi ato na seran, nabihag sukuha ni Venus pagkahibaw niya nga kanunay nang mag-uban sa trabaho sila si Rickson ug Layla. Apan, wa na siya mahimo. Gawa sa pagsunod sa gusto mahitabo ni Rickson nga sa phone lang una sila magtawganay o nga magkita lang sila kung Sabado ug Domingo. Samtang sila si Teresita ug Digoy na balaka sa pamaagi ni Luisito nga mag-uban na kanunay sila si Rickson ug Layla sa trabaho. Mao nga nakahuna-huna si Teresita nga palitan og cellphone si Layla aron mamonitor nila. Balik ang Layla, Bimbo ug Rickson, nagdungan gid sila paniudto sa kantin. Karon mahigala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Layla Libat. Hala. Ay, hala. Ibo, kinakasud ang nga naglinya din oh. Ay, pulis na lapalami. Tanaw na, oh. Huy! Ay mo bagdili lang ni mo isulti ang tanan ni mong nasi mo huna-huna? Mauwam sa tanin mo eh. Ngano di ay? Mawaw day ka masultis tinuod. Bitaw Rickson, di kita angay mauwaw eh. Unsa makabi mo? Unsa ba plano ni mo ni Layla? Unsa? Naunsa makabay Rickson? Kalayan nagugtunos sa emotional tiyan. Kaklaro na nga doon na kay planong Layla. Tempa para una. Hala, uy, ayaw pa sulti di Harrison, uy. Kalain na ba ni mo sinultihan? May pagmangaon ng tabay Rickson. Ako pa. Mawagtangam sa taganas kaon ng kalaki ni mo. Ay, may pa. Lamig yung mga sudan, oh. Pero, wala ba ko kwarta diri? Ay kabala ka Layla. Libre ta kung mangaon ta din eh. Libreta? Hala, uy. Haya-haya, gud na tugot. Buti pa sabot ana nga, makakaon ko bisan unsa kung magustuhan diya sa display nga pagkaon? Oo. Bisan unsa nga imong ganahan kanon. Maka-order pa gyud ka.
Wala no. Sus, lain na gini ni dato nga kumpanya, oy. Libre man. Sige, kape di ay. Pili na, igutom na. Ako'y mo pili para sa inyong kanon? Pagpili na kanon mo. Karon makabalik na sa trabaho dayon. Hey, muna ko yung stable ha. Warog nitong hono, oy. Sus. Ay, sa puton ginitong hanas, ha? Na, ay nagtagda. Mm. Yung nana, na siya kung sa puton. Kay baw ko, oy. Sa puton siya sa akong mata. Pero, mangita ko paagi. Unsaon niya, dili na siya sa puton, sa akong mata. Busy at the moment. Please try your call later. Busit ba ya ini, oy? Dili ba matubag si Rexon? Subscriber you are calling. Nagsugod na gikabusit ng among relasyon da. Tungod atong Layla. Hangtod si Bimbo. Dili sa butubag. Naunsa naman sila? Magkalagot ka, Layla, ha? Ikaw ginagdaog kagubot sa kinabuhi. Maputol lang among lipay-lipay tungod di mong libata ka. Bantay ka lang nako. Yes! Yes! Ay, ala, sorry, uy. Ala, nakadrawing na dyan kong buwak. Oh, yes! Niyabang na kalila. Ay, Drawing lang kang buwak. Happy na ka. ay, sorry. Kuan, wa man ko kusukad mag-drawing ba? Karon namang good. Inya tanawa, oh. Awa, napurmang buwak, oh. Awa. Hindi ko na ng drawing ni mo, be. Awa, dayon. Abi, tanaw. Uy. Ay, ayaw panaway, ha? Awa, Sa tawa. kataw ning buwak ka. Ipangambog ni mo. Naunsa man ni buwak ka? Ay, buwak, good. Buwak nas kabuntagon. Maghilom, uy. Nga nung taon nakasultim ka nga buwak sa kabuntagon ka ng gidrawing ni mo. Nasagbot naman na nga gitapok. Ay, angaw nalaya naman na siya kay Udto naman. Okay ba? Lupig ka graso na ni Layla, Brad. Ilo mo. Ani nyo, dahil ka ning bayhana, kinugara ni. Di manggod. Sa kagara. Naningkamot naman ko diring makadrawing in town, uy. Magdrawing og lain. Kanang langgam o alibangbang ba? Ay, alibangbang noon, kabalo ko. Pagdungan ka magdrawing og ligbang-bang, Rexon. Tanahon ta kon kinsang mas nindot nga mo drawing ninyo. O niya, among butaran. Ha? Butaran? Sige, kini. Lupigon gapon ako sa Rexon, ay. Kuyawa ko nimo. Sa ato ba? Mayong laki ka nga mo drawing og alibangbang? Oo, may kang laki, Sige, sige. Dawato na ko na nga challenge. Sa may premyo. Kung ikaw ang mo daog, ako papunan ang imong allowance. Kung ako ang mo daog, isuroy ko nimo karong Domingo sa nindut kang lugar dinhi. Sa laktod, imo kong itor. Yamat ra. Sige, sugod na. Ma'am Teresita, ano yan ang cellphone nga imong ipapalit na ko? Uy, gipalitan din mo daan ang casing. Oo, mga buwak na puwa ang akong gipili kay babae man si Layla. Oh, sige. Ana ba kini SIM card? Oo, di na. Kuha na ang iyang number. Sige. Kinahanglang mahibaw yun ta sa tanang lakaw ni Layla, Digoy. Bitaw ma'am, kay murag kulbaan ko usahay ni Bayhana. Kay murag muli ko'y may usahay. Tambaki lang yun siya kanunay, Digoy. Nga kinahanglang mo lampo siya sa iyang misyon. Ang ako lang nabalakan mo ba? Kung nga nung nakahunaw kayo si Sir Luisito nga ubanon ang duha. Sir, kaya pag mag-uban ang duha sa Rickson o si Layla, o so kay plano sa imong igsoon. Oh, Digoy. Igsuon ko lang sa amahan si Luisito. Dili gyud ko suhito sa dagan siyang utok. Iya lang kung kailang nga igsuon sa gawas. O giatiman bisan kun anak ko sa pagpakasa sa among amahan. Oo, mao di ang dili ka sigurado nga bahinan ana iya sa iyang katigayunan. Naibaw ko nga may share ko. Pero, nagkasiguro ko nga dili gyud ako. Tungod kay nangita gyud siya sa iyang anak. Oo, si Layla hinoon, nagsabot naman sa iyang misyon mo. Magpaabot natin nga mawa si Sir Luisito. Pero ang problema, Dikoy, kay mura man og medyo nalagsik si Luisito nga naana si Layla. Oh, bitaw sa no. Mura naman ato siya nagtinga sa unang mga adlaw sa dihang gipapangita pataniya sa iyang anak. Dili ba kahangang kaguulang nga wa siya manununod ang nakaingon nga naluya siya, Dikoy? Ambot lang ka, Pablo. Pero dili ba ka tinuod ang ilang gingon?
Na kung ang tao andam ng mamatay, ug malipayong na siyang mamatay, dugay na inoong mamatay. Unsa? Okay, time is up. Okay, yes. Oh, vote na. Okay. 5, 4, 3, 2, Yeah! Human ako! 1. Mana! 5 minutes lang, 5 minutes lang. Awa na, Rikson. Time na. Tama. Ikaw, lo, kalain. Ayaw pa ni ka si Rickson, oy. Ako na ba yung isa kong papiraon, ano? lagi. Oh, haman ako, ngalibang-bang. Mana? Niya ako. Sige. I-plaster na inyong drawing. Okay. Nga lang ako. Yee! Down ako. Unsa man ang imong drawing? Alibang-bang. Uod man na. Unay, dali lang na mag-drawing Layla. Kay, uod man din yung gidrawing. Layla, alibang-bang ang giingon nga i-drawing. Uy, bugo man day ka, Layla. Hala, ikay bogo. Kay waka kay bawin akong drawing. Kay baguan, oy. Uod na. O sa'y tanaw ninyo sa drawing ni Layla. Od. Di ba? Bimbo, ikaw. Usama ka sa judge. O sa'y tanaw ninyo sa drawing ni Layla. Odd. Tanawa ang akong drawing. Alibangbang. So, kinsa may daog? Hoy, pareha sa tag-drawing, oy. Oh, Alibang-bang sa ni akong drawing. so alibang-bang. Hay, may pagkuhan na, be. Kung alibang-bang pa na. Ay, naunsa man ka, Rickson. Magdali man ka. Kanang alibang-bang, sa dili pa na siya tubuag pako, muagyo na siya pagkaod. Buti pa sabot, pareha sa tag-drawing, alibang-bang, lain-lain lang og edad. Ari ko saod. Anong ang may inyo? Taba-tabay, karoon, tani kasi nakadaog. Layla! Thank you! Hoy, Rickson, nakadaog ko. Isorry ko ka ng Domingo, ha? Sorry, dito mo eh. Di ko mo dawat nga ikay nakadaog. Kinahanglan nga ako ang mudaog kay kagwapa niya akong alibang-bang nga. Kunya, pildihon lang nga ng imong od. Ay lang gusto ko, Rikson. Ano sa mga? Lingaw-lingaw lang ni ato ba? Ayaw ning idibdib. Bitaw. Barong na diyan, Layla. Ha? Amaulin nita. Ay, usa man ka, oy. Hinahil lang kinapultahan, di Harrison. Palayo na ko. Malabahan ta nimo anang nagsunod ko nimo. Awara ka. Oh, Ay, naunsa naman sa mong duha? tita. Napildi ba ko ni Rickson sa mong drawing? Unsa? Mao nga, premyohe siya, tita. O, gusto mo akong i-premyo ni Rexon? Puniya niyang allowance kay mao man niya masabot. Unsa? Unsa ba na inyong pustaanay, ha? Ay, kuan man gud, tita. Nag-contest man gud mig drawing. Ug ka na bang alibang-bang ba? Unya, si Rexon may midaog. Kay ud man ang akong drawing. Mga puni na iyang allowance, tita. Ayaw na. Kung ikaw pang midaog, unsa may imong premyo nga madawat di kan kang Rexon? Ay, kuan lang. Isorry ko niya karang Domingo. Pero, pildi man ko. Nindot mo gud yung pagka-drawing ang alibang-bang. Mga puni na lang siya siyang allowance. Kuhain lang sa akong sweldo sa kupag trabaho. Layla. Ay, sige, tita, ha? Kay ato na ako sa Papa Luisito. Hello, Papa! Kumusta ang gwapo na kong amahan? Bayra ba ko din anak? Excited ko nga mahibaw sa resulta sa nag-adlaw ni sa pagtrabaho. Kuan, nag-meeting sila pa. Aw kami ti ay. O ba ni Mama Lorita? Gwapa man din ang among head sa kanang creative department pa, no? Kumusta man ang inyong panag-uban ni Rexon karong adlaw? Napildi ko niya pa. Unsay napildi? Asuyan ti ka pa, ha? Ingon niya nahitabo. Nag-contest me. Tinuod ba gyud nga napildi nimo si Layla, Rexon? Mo may ang sulti dito. Klaro sa dana nga mapildi ang ud sa alibang-bang nga nindot ig kolor. Mao ba? O kinsa may nakuot na kung mapildi si Layla sa inyong drawing? Sa kaanta kasi mong allowance. Ang libat raman ang napagsaugda ng premyo tita.
Wag ito maghisgot ang premyo. Mao ba? Nga naman dahil, tita. Nagduda ka nga. Dili tinuod nga napildi na ko sa Layla. Oo. May tuo man. Kay uhod good ang iyang gidrawing. Pero gusto lang kong mahibaw, Rickson. Kung mas daghan ba gyud ang mibutar sa imong drawing kaysa drawing nga od ni Layla. Daghan laging mibutar na ko, tita. Kanindot sa kong drawing nga alibangbang, ah. Hain karon ang inyong drawing, Rickson. Tuwa sa opisina. Ay, pa, naraan mong drawing pa, oh. Ako may gilukot. Ang kang Rexon, mao na alibambang nga gwapa kaayo. O mao ni nakadaog. Kadaog si Ana pa. Ug ang imo kining od nga murag diod. Upa. Murag od yung liod. Mura sa hotdog, no? Tapos matias, sige na akong drawing pa, oy. Ug ganong kang Rickson ang nakadaog. Ay, siya mo nakadaog kay Juan pa. Siyempre, gwapa man niyang alibangbang. Ug ganong od man sab ang imong gidrawing. Pa, alibangbang manggihapon na. Pero walang siya kadako. Mangwa siya pako. Ug ikaw ang napildi ug si Rickson ang midaog. O, lagi pa. Ganong gipaboran man nimo si Rickson, Layla. Ha? Naibaw ko nga ikaw ang midaog sa inyong contest, Layla. Pero nga daw si Rickson man ang gipagawas nimong nakadaog. Ha? Nahibaw ko sa tanang nahitabo karong adlaw dito sa opisina, Layla. Unsa? Uy, pa, nga nagkutaw na hibaw man ka. Ayaw kalimot nga ako ang tag-iya ning kumpanya. Ug ako'y nagpadagan niini sud sa 50 ka tuig. Busa nahibaw ko sa gamay ug dako nga nahitabo karong adlaw. Nahibaw ko sa inyong contest. Unsa? Ug nahibaw ko sa pustaanay. Gagkod ikaw ang mudaog, magpasuroy ka lang ni Rickson sa ubang mga dapit. Ug kung si Rickson ang mudaog, papunan nimo ang iyang allowance ni Tita Teresita nimo. Hala, uy. Nahibaw kita ka sa tanan na hitabo pa. O, Layla, nahibaw ko sa tanan yun. Labi na yun ang imong pagdaog tungod sa imong rason kung nganong uod ang imong gidrawing. Ay, taoy, naday reporter ni mo, ha? Kanang, okay naman ako pa, o dili ako'y mudaog. Kay, sa'yo naman sad kaya akong drawing good. Awa na good, Uod na good na. Uod pa yun yung nagduka. Samtang ang Rickson, alibangbang agwapa kayo, na pa di kolor. Nahibaw ka ba kung nganong midaog ka? Kuan, may daog ko kay anak ko nimo. Dili na tinuod. Ha? Kay unsa man din nakapadaog na ko pa? Tugod sa imong power sa paghatag og rason, mas law ang imong nakita kaysa naa sa unahuna ni Rickson sa inyong contest. Usay ka diskarte ang imong drawing nga gihatagan nimong nindot nga rason. Unsa? Tinuod ang imong gisulti nga kamong duha si Rickson parehas sa gidrawing. Tugod kaya ang alibangbang mo may inyong ikasabutan nga inyong drawingon. Pero dili mahimong alibangbang kundi siya muagi sa pagkaod. Ha? Ug kana ang wa makita ni Rickson. Ang unsangon niya makita pa? Wa niya makita unsaon sa paghimong nindot sa usa ka simpleng butang
sa usa ka simpleng un. Pa, Ug mao ka na ang nakuha mo gikan nako, Layla. Ang kalantip siya mong unahuna. Ang kaabtik ni ini nga musulbad sa mga emergency nga sitwasyon. Ug nakita ko kanimo ang usa ka tinuod nga Laurente. Busa, pangayo bisan unsa karon kaya kung ihatag nimo. pasakail lang allowance direksyon pa. Kanara akong pangayuon ni mo. Okay. Kung mao na imong gusto, tawga si Tita Teresita nimo. Luisito, may tuyo ka na ko. Teresita, salamat. Sa unsa, Luisito? Unsa ang gipangayuan mo? Pasalamat. Nga nakitaan gud nimo ang tinuod na kong anak. Unsa? Usag ka tinuod nga Laurente si Layla. Tungod sa iya gipakitang abilidad sa pagrason. Ug salamat niini. Ha? Ug tungod ini, hatagi si Layla siyang gi-request. Poneg 10,000 ang allowance ni Rickson. Unsa? Ug gusto ko nga manuroy ta karong Domingo. Uy, Layla. Oh, oy, Rickson. Bitaw, uy. Nakituyo. Awan sa man, part pa ni sa itong trabaho. Doon na kailangan itudlo lang ko. Wa. Doon na lang ko isulti mo. Unungan ang imong pagpalapad sa imong papel kang tita, ha? Sa? Ano ko tawag nakasulti man ka napalapad ko? Angam. Naibawagid ka nga pildi ko. Pero nga nung ipadaog man ko ni mo, be? Anong ipapunaan magyud nimo ni tita ang akong allowance? Tungod kay mao ka ng tinuod nga taras sa usa ka tinuod nga Laurente Rexon. Og angay kang magpasalamat kang Layla. Kay mapunan ang imong allowance og 10,000. Unsa? 10,000? Oh, 10,000. Buwat ipasabot nga may allowance ka ng 15,000 ang buwan. Way labot sa imong sweldo sa kompanya. Ha? Og pasalamatin ni ini si Layla. Na, okay lang tita, oy. Kundi na siya magpasalamat na ako. Kinsa basab ko ngayong pasalamatan, nalibat man lang ko. So, dako na kay kukutang kababuton ni mo, Layla. Ug imo ning gituyon sa? Rexon. Saka? Na, wag yun din sa kunahuna nga, mangitag paagi nga, makautang kang kabubuto na ako ay. Kung ako'y pasultihon, nakautang kakabubuton ni Layla. Busa, pasalamat niya. Tita. Na, ay nalalagyan ng pasalamat, tita. Buwas ko maanad na, uy. Sige ha, maligoon ako. No, ayaw na, Layla. Dawata kini mong cellphone. Hala, cellphone? Hala, kanindot ana, uy. Tinuod ka, tita? Ako ng cellphone? O kinahanglang doon na kay cellphone, Layla. Kay may trabaho ka na. Kinahanglang makonta ka na anytime nga doon ay magkinahanglan nimo. Ilabi na ang imong amahan. Kumplito nagikastanan sa? Di pasad, uy. Kuwang pa ko. Ngunsa may kuwang na mo, be? Dark glasses. Ugma, magpalit ko dark glasses. Aron dili dayon makurat ang tao ba? Kag masugatan nga, makakita sa kong mata nga libat. Sige, titahas. Salamat din ha. Mahalon mo din yung cellphone na, oy. Thank you. Anak kag CEO, Layla. Lain sab kayo kung magdakag baratuhong cellphone. Ang pingi lang yun ka nagmaayo. Uy, pingan, Jude. Ay, salamat. O sige, ay good night ha. Good night ninyo. Og ikaw, Rexon, ibutang si mong huna-huna nga si Layla ang makahatag nimo sa tanan. Og dili kadtong Venus. Gusto gud sila nga masuod na ko sila ilalipat.
Hello, love. Venus. Sorry sa nahitabukan niya sa office, ha? Okay lang, love. Uy, ikaw, no? Ako nung sa nag-iampo si Layla, nga. Maligsan unta na siya. Uy, Venus. Ayaw lusap ka ng ampuan, Venus. Burag ang demonyo naman ang imong giampuan, ana. Bahala nagkinsang demonyoha ang makabati na ako. Ang importante nga dunggo ng akong pangandoy nga matigbak ng Layla libat. Husto na. Todd. Makalaag na gyud ang layo-layo ini. Kay napunta na nga akong allowance. Unsa? So, daghan na kag kwarta gawas imong sweldo, mao ba? Oo. Ug magkadto na ta sa gusto na tong atuan. Sa imong tanang gusto, ato-atuon. Karon Domingo, day off man ako. Sige ha. Promise na nimo nako ha. Pero, nga nakipunan man imong allowance? Tungod di Layla. Unsa? Si Layla gyud? Mao na, si Laylay nakaingon. Musamot na sa manggara ng bayhana ron. Kay siya man kay nakaingon nagipunan ng imong allowance. Mao na. Pero, makalagot kayo. Mao ang gisulti ni Tito Luisito. Unsa man day gisulti ni Tito? Ang iyang pag-ingon nga, nakita niya kang Layla ang tinuod nga Laurente. Unsa? Buti pasabot ana? Nga 100% na gid siyang nitoo? Nga anak niya si Layla, mao ba? Mao na. Okay. May nahunahanaan ko, Rexon. Og nagkinahanglan ko sa imong suporta o pagtugot ini. Oh, unsap na, Venus. Iluhon kong tinuod nga pagkataoan ng Layla libat. Unsa? Nindot ang idea, Venus. Mas maayo nang mailhan gyud nato kung kinsa na si Layla libat sa dili pa mamatay si Tito Luisito. Okay. Itugyan ako ang tanan. Ako ni bahala ang maguba sa pagkataoan ng Layla libat. Magsabot na natag-usab anak karong Domingo. Mag-date man ka ta. Okay, Domingo na. Mag-date ta. Unsa pa? Ganahan ka mo bakasyon? Oo. Hala, uy. Kanindot, ana, uy. Nindot kayo nga malagsik ka pa, ay. Ambot ba? Sugad ka lang moabot. Mura magbigaan ang akong dugan. Mau ba? Hala, no. Oh, may nun pa. Mao nga ayaw gyud kong pasakit iya. Ah. Atuo gyud kung badlungon ka. Ug kinahanglang honest ka na ako. Honest? Anak ta ka, Layla. Busa kinahanglang musulti ka sa tanan nga makahasol nimo. Kunod sa may problema nimo, kinahanglang imo ning isulti nako, ah. Oo pa. Musulti ko nimo, oy. Promise. Pangandamdaan para sa tung outing karong Domingo. Hingna silang tanan nga mag-outing ta. Ako'y mamalita pa? Sir Diggs! Sir Diggs! Sir... Layla. Sabi balita. Klaro kay nga doon na kay maayong balita kay hayag pasalid ang imdaw. Gusto nyo ka, Sir Diggs? Kuan, mag-outing ko ta, Sir Diggs. Ingon si Papa. Si Papa Luisito ba? Mag-outing ta. Yamat na. Murag dito ta. Mulang? Ay, bungar ba na si Sir Luisito kung mag-outing? Kanusa man ang plano nga mag-outing? Karong Domingo. Mag-outing? Kinsay mag-outing? Oy, Rickson, may kiniduol ka ay. Ingon si Papa, mag-outing ko ta karong Domingo. Dili na mahimoy. Ha? Uy, Uy. Rickson, di mahimo nga mobalibad ka sa imong Tito Luisito. Unsa man ka, Layla? Oo. Ikaw na sad ang mi-request anang outing sa Domingo, no? Ha? Gusto gyud nimong tumano ng imong gusto? Nga mapasuroy ka?
Kining. Do, Rickson, may mo ba? Ayaw pamasangil do. Sa mana do nga mamasangil ka dayon. Ayaw pag-apil-apil diyan, no, Digoy. Driver ka lang ni Baya. Ang puso ko. Sakita ko na ng pagkasulti. Bit- Bangag sa ilong. Ay, bitaw sun, uy. Ay, nadi bangang ilong. Tempa, uy, awo na adi ay. Pagbatod sa pamatasan, uy. Maguwang binani mo, Sir Diggs, ay. Gukdon, may ko niyog maayo. Sabay, may kukod mo ba? Bitaw dong. Kinsa man. Sulti. Kaya atong husayon, ha? Ayaw na lang pagbuang-buang libat. Ikaw ang gusto kayo nga magpasuroy nako. Mo na ang deal na to sa contest kung mo daog ka, di ba? Magpasuroy ka nako. Hoy! Ay, bata kag pasaga di ha, Rickson, ha? Ayaw may reklamohi. Si Papa nga tua, aron ikay makabati siyang gusto nga outing. Kinahanglan maligo may kagat si Rexon. Aron masulob din ako kung bago na kong simsot. Uy, si Rexon. Nalawag na. Hello, love, Rexon. Vinos, dili ta madayon karon Domingo sa atong lakaw. Unsa? O ganun kini man madayon, ha? May problema ba, Rexon? Mag-outing, Miss Bay, karon Domingo. Unsa? Unsa may pagkahitabo, ah? Ngano nadungan man na sa atong lakaw sa imong day off? Ambot. Pero wa ko'y laing gidudahan, Vinos. Si Layla ra gyud ang hinungdan ning tanan. Kadtong panuway nga Layla ang ganahan kay magpasuroy nako. Kung mudaog siya sa mong contest. Asa mo kuno mag-outing? Kay ako na rin ipapusil si Layla. Unsa? Vinos, ayaw na paghiskot og patay karon panahon na, oy. Makasapot ng ko ng Layla? Mura man og gilinugaw ni maayong atong relasyon? Paminaw nako. Dili mayong kontrahon si Layla, Vinos. Unsa? Hoy, dili pwede nga dili na siya kontrahon oy Rexon. Tanawon ko na nahitabo nato. Wa nato na siya kontraha pero naunsa na karon? Ang tanang panghitabo niya sa inyong bay, nagtuyok na lang kang Layla. Pero dili ko makahimo karon tungod kay kontrolado ni Tito Luisito ug Tita Teresita ang akong kinabuhi. Usa, uyunan ko lang ang tanang tripping ni Tito Luisito. Unya ako? Unsa naman ko ini? Mutig sa ko nimo. Kung asa may mag-outing, aron muwapas na ka dito. Unsa? Ay, naunsa na ba taong tain ni Roy Rexon? Mura na magikugway apil si mong pamilya, ani? Vinos, kinahanglan sabton ko nimo. Gisabote ka, Rexon. Pero kinahanglan sa din tao maning kamot sab ka, oy para nako. Naunsa man ka? Dili na ganita hapit pagkauban? Kaluoy na ba nato, ani, oy? Kanag yung Layla ang kontrabida sa itong kinabuhi. Ay, naunsa naman ko ini, uy. Nahasol naman sa kugmay sa gisulti ni Sir Luisito na ako ganina. Aw, Papa di ay. Kinalan ko nung honest ko niya. Uy, wa ba ka na siya makabanteng na maka ko, no? Pero, iyan naman nung kong gipatrabaho. Hala, no? Mura man og dili ka katuhoan ni nahitabos kong kinabuhi. Pero, mura na bag milagsik siya kamay. Ay! Layla? Sir Diggs, kuratan ako ni mo eh. Murag, niulpot ka. Bitaw. Kung ano sa ka makato. Mas man, may nakahasol ni mo. Kanang, ay, pastilan, Sir Diggs. May gigmiduol ka. Kaya murag, di kabuhi naman ko, uy. Di kabuhi? Masa man, nagutman ka dito sa opisina? Wa man. Kuan, kanang, bisa nun saan ako guna-una ba, Sir Diggs ba? Maluoy naman yung kong Sir Luisito. Bangag sa ilo. Gibaha ka man. Layla. Sir Diggs, uy. Ay, sanang gibahak. Uy, grabe naman sa kanang gibahak. Ay, naku. Kana namang gibahak, sakit na ba kay na? Di ba? Hubag man ang nagnang-nang. Kasakit ana, uy. Ay, ang man. Tulbaan magkupirmi ni mo tao. Ayaw pa da sa tama ang imong kitpati di, ha? Ha? Importante, Layla, Ah? na matuman nimo ang misyon ni mo ninimbay. Pero Sir Diggs, paminaw sa, kuan ba? Kana bang pagbasa sa nasunod ni mong katigayunan ba? Kano sa ba nabasahon? Akwat.
Ha? Kung mamatay na ang nagpahimo sa iyang testamento sa kitigayunan, mauna ka na panahon nga basahon na ang mga sumusunod sa ilang masunod. Basahan naman na. Anak na nila dito. Maupa? Mauna. Ay, kung mauna, unya na kumaybaw sa kumasunod kumamatay na si Sir Luisito. Mao yun. Uy! Mao. Busa. Pag-ampok diha nga mamatay na si Sir Luisito. Basta! Uy, tempa, uy. Di sa ko mag-ampog ingon ana, Sir Jigs, uy. Oo, sa malay buhato ni mo kung gusto rin ka nga makasunod sa katikayunan ni Sir Luisito. Di ba? Angay lang nga mag-ampo ka nga matigbak mamatay na si Sir Luisito. Ayaw lang. Ay, kinang, di lang sa tamagisgodan na Sir Jigs, uy. Kaya nang libaw to kung balhibo ni mong gipanulti, uy. Di lang ko mag-ampo nga mamatay siya, uy. Dagdali ka man ka nga maangkon ang tanan. Ay, wa ko magdali. Kuan lang, mura man ko kalayason ko ni Baya ba? Bagag silong. Ayaw pag tinugo, Layla. Sir Jason, uy. Ayaw lagi taon. Paminaw. Ipaduli mong dunggan. Paduol, Jud. Kay pa ikay naon nga libat ka na niya, bugo pa. Grabe sa ka. Gamita ang utok-utok na. Utok, brain, utok. Panahon na karon sa mga alisto, day. Dili na ka mahimong magpaluya-luya. Okay. Inday, Layla, katuog na inday, ha? Trabaho pa kaugma. Ay, usa pa gyud na. Oh, saan naman say reklamo niyo? Kuna bang kuan magod ba, Sir Jigs ba? Kuna ba mag-uban mi permi ni Rexon ba? Mura man ko kabuhian permi ko na siya sa kong duol. Uy, Layla. Layla, kinahanglan sundon nimo ang tanang gusto sa imong amahan. Ay, nindota pa matiyo na imong gisulti, Sir Jigs, uy. Na akong amahan. Ay, kanindot ang no? Kung ako pag siya tinuod nga amahan, no? Ay, Layla. Bangang sailong. Kahayo ba ni mong hapagkonsagtang og siya ko'y, oy? Ano ba? Giangkon nga na niyang anak. Busa pa'y musli. Kasabot ka, pa'y musli. Og ayaw pag-unaw na nga mo surrender ka kay dili na mahimo. Di na mahimo. Patay ka kung mobiya ka ni Sir Luisito. Unsa? Ngano ko ako'y mamatay? Patay. Mao na ibutang sa imong problema, Layla. Sa imong una-una. Patay ka. Kung mahibawa ni Sir Luisito nga nangilad ka. Mapriso ka. Uy, ako di patayan ni. Ikaw lagi patay. Kay dili madyog kumuangkon sa atong plano. Laaya ko din mo, Sir James Scott. Ikay ko direktor. Mao sa ayaw gyud hag Layla. Ayaw gyud Layla ay dasig na yun. Dasig? Pahiyom. Ang importante nga, musakay ka na kadagan sa panahon karon. Barugin na lang yun nga, anak ka og Laurente, o nga umaabot kang milyonarya. Hoy, Layla! Punta na! Buntang naman di. Saan ka? Matrabaho ka, di? Matrabaho, eh. Kon, maligo pa ko. Saan mo ka, eh? Kung lang yung di mo trabaho? Maligo pa lagi ko. Magalit, ha? Lagi! May batasan, ay. Hoy! Walang maniros pultahan, ay. Dali ko kaligo, eh. Sabi niya akong dagway, uy. Ano ba ka niyo, eh? Layla. Ay, tita. Sa man mong sinina ang bali man na. Ha? Loy. Noy, managin lagi ni. Nagkabuang magugot tita. Kaya sa'yo kay namukaw si Rickson, kay manarbahong namin, bali noon. O sa'yo manarbaho? Nagsukod na ba ako opisina, tita? Alimot ka? Unang adlaw, bin ako gahapon. Layla, may trabaho karon kay Sabado karon. Mata? Pero, gibinuangan ka na usab ni Rexon. 5 ra ka adlaw ng inyong pag-opisina, Layla. Unya? Sirado din opisina ka ng tita. Mismo. Dili man sab. Doon naman sa manarbaho karon, pero tamo, ikaw, si Luisito ug si Rexon, dili obligado nga mo adtog opisina. Kung mauna, gibinuangan lang ko, Rickson. Mao gyud. Okay. Sige, tita.
Tamahaw na lang ta. Kao na lang dito una, og relax. Dili kita. Mo trabaho ko karon. Bahala lang Sabado. Unsa? DJ Lax Hello, Pops! Good morning! Sa iyo ka man laging bimata. Sabado karon, wa mo'y trabaho si Rickson. Ay, dili mahimuosi ka ng adlaw pa. Domingo lang ang angay mamahuway mi. Kung baw na, mo trabaho ka? Opa! Good. Maunay gusto ko ni mo, Layla. Seryoso ka sa imong trabaho. Sige, adtuwa si Rickson. Panarbaho mo. Thank you pa! Kabog na oras akong utok ro na. Ay, Rickson! Oy, nga ko taong naligo mang kadiha. Hawas na diha kay manarbaho ta. Ay. Oy, ignorante. Gila talaga, oy. May trabaho ko sa Sabado. Sa una, wa kay trabaho ko Sabado. Pero, karon doon na natay trabaho ko Sabado. Busa hawas na diha, kay malate na ta! Unsa? Unsa makay sangkuan sa panagbingkil ni Rickson og Layla? Makasunod gid kaha si Layla sa katigayunan ni Sir Luisito. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Layla, libat. Dalit ka na to sa RMN Drama.